Hello guys, good day. This is Kuya Chong og ang atong hisgutan karon is about figures of speech. So English ni sa English. Okay? So una tamo sugod maghisgot sa ta unsa man ang figure unsa po ng speech. So kumingon tag figures but pasabot noun. Porma, di ba? Or mga noun or mga hitsura. Okay? Kumingon tag speech but pasabot atong mga ipangsulti atong mga linya, atong mga sentence, mga phrase, mga words, mga Bisaya atong mga ipangsulti. So kung mayong tag figures of speech, mga hitsura sa atong mga ipang storya or mga porma, mga naong sa atong mga ipang istorya. So usa sa mga purpose or mga hinungdan nganong naay figures of speech kay di ba may tag hitsura wa pasabot na inaong. So either gwapa or lain. So, ang purpose ani is aron mapagwapa ang atong istorya or ang atong mga gisuwat or aron murag mas mulawom ang mas moindot ang ijang meaning. So karon kumingon ditag figures of speech, ingon dinhi a mode or expression in which words are used out of their literal meaning or out of their ordinary use in order to add beauty or emotional intensity or to transfer the poet's sense. Okay, taas. Okay, pero mo man maingon gani tag figures of speech, mga words or mga phrases or mga lines, sentences nga ang literal nga meaning lahi sa ijang tinuod nga meaning. But pasabot ang imong gisulti di maoy imong buot pasabot kundili naay lawom nga buot pasabot or di ba kahausahay ang imong gisulti ang imong gigamit nga word dili nimo kanunay or dili siya gamiton sa inana nga paagi. For example, kibali na maglalis diya maingon ka nga ay na naman naging sakji o di ba kung mingon tag sakjan o sa may sakjan nimo ang lalis o sa may pasabot na sakjan imong kabayan. Di ba ang pasabot na sakjan kay di na naman nimo tubajan, di ba? Di na naman nimo patulan. So, example na siya sa figures of speech. Di ba wa ta kahibaw usahay nga ang ato lang gipang sulti figures of speech na di ay. Di ba? Mga words, mga sentence, mga lines nga ang meaning or ang tinuod nga meaning lahi ra or dili gamiton sama sa kanunay nga paggamit sa ijang literal nga meaning. Okay? So, natay mga figures of speech dire. We have kani. We have simile, metaphor, personification, alliteration, onomatopoeia, hyperbole, ug idioms. So, ato na sang usa-usahon. Una ta ni simile. Okay. Simile is a figure of speech that indirectly compares two different things by employing the words like, as, or than. So, dinhi, di man ikanunay basta simile mag-compare og duha ka different things nga mogamit og like, as, or than. Mag-compare mogamit og kini nga mga words. Okay, example, our soldiers are as brave as lions. Okay, so di ba ingon mag-compare og duha ka butang or tao or unsa pa na diha. So soldiers og lions mogamit og like or as ang gigamit. Okay, inanara that is kanang simile. Kung sa Bisaya pa ni ang atong mga kasunaluhan sama kaisog sa mga leon. O di ba murag lami paminawon. Unlike kung ingon ta ang atong mga kasundaluhan mga isog. Simple ra. Pero kung ingon ta ang atong mga kasundaluhan sama kaisog sa mga leon, di ba lamang lami paminawon? Naka-add og beauty sa dihang may gamit ta og simile. Okay? Okay, next. Hoy, dapat example na kandi ay. You are like a flower, di ba? So, gi-compare si you og si flower, may gamit og like. John walks like a turtle. Mura kunog bao kuno maglakaw si John. So, si John og si turtle, like ang gamit. She is as smart as a calculator. So, si she og si calculator ang gigamit. Ang gi-compare. Ang gamit nga kuan is ang as. Inanara.
Basta simile, mag-compare, mogamit og like og as. Okay, next. Metaphor. Okay. So, ang metaphor pod, medyo pari-pariho ra ni siya. Di na ito basahon na. Medyo pari-pariho ra ni siya sa simile. Kaso, di ba sa simile kaya mag-compare, no? Then, mogamit og word nga like og as. Si metaphor, mag-compare gihapon. Pero, di na mogamit og word nga like og as. Okay? Example, simile. You are like a pig, di ba? You og si pig. Ang gamit og like. Kung ato sa himong metaphor, ato i-compare si you ni pig, pero di ta mo gamit og like. So, you are a pig. Okay? Example, mayon ka. Muro si kag baboy. Simile. Kung metaphor, baboy ka. Ina na, di ba? Okay, another example. Ben walks like a turtle. Okay, sa Ben kuno, mura kuno bao maglakaw, ning gamit og word nga, ning gamit og like. Pag metaphor, Ben is a turtle. Okay? So dinhi si Ben kuno mura kuno bao mulakaw but pasabot arang kahinay. Okay, kung maingon ta diri, Ben is a turtle, but pasabot si Ben hinay gihapon, di ba? Gi-compare sa Ben ni turtle pero wa mo gamit og word nga like or as. Okay? Next, you are as beautiful as the flowers. Okay, sama ka kagwapa sa mga bulak sana all. Okay? So si you ug si flowers ni gamit og word nga as. Di ba? Metaphor, di mo gamit og asa. You are a beautiful flowers. Usa ka kagwapa o maanyag nga bulak. O di ba lami gihapon paminawon? No? Okay, so mo na si metaphor. Same ni simile nga mag-compare og duha ka butang, pero take note dili mo gamit og like og as. Mulargo ra. Okay? Okay. Next. Oy, napaday. You are a bone to my throat. Sa Bisaya pa ni, bukog kas akong tilaok. Sabot-sabot na na, pabigat, samuk-samuk. Diba? Arang ka laom. Bukog kuno sa tilaok. Minuang siya pag kuzawa kay bukog kuno tilaok. Pero ba? Mo na figures of speech. That is a metaphor nga naman. Si you gi-compare ni bone. Pero wa mo gamit og like og as, di ba? Okay, next. Childrens are angels. Oh, klaan ka, simple ka adyo pero klaro ka adyo. Si children og si angel mo gi kanang sa nani gi-compare. Pero wa mo gamit og word nga like or as. Pero pwede na to usponim kag children are like angels. So simile to. So since metaphor man, di ta mo gamit og words nga like or as. Okay, next. Okay, personification is giving human qualities to animals or objects. Okay, so kung mingon tag personification, sa man ni? Pasabot ni siya, maghatag kuno ta og mga human qualities. Pasabot mga kalidad sa tawo, mga butang nga mahimo sa tawo, mga butang nga tawo ray makahimo. Unsa atong ihatag, atong ihatag ngadto sa mga hayop, mga animals, ang kakuha silang animal, o mga hayop, o mga butang. Kay example, mas masabtan example, the moon smiles at me. Okay, kung maingon tag smile, tao na, di ba? Tao, maka-smile, di ba? Ang pangunta na, ang moon, maka-smile, di? Di ba, di? No. So, mao ni personification. Mga butang nga di makabuhat og mga lihok sa tao, pero mo gigamit. Di ba lang minawon ang buwan ni ngising naho? Okay? That is personification. Mga kalidad sa tao nga gibutang, gi-apply, gihatag sa mga butang o mga hayop. Example, the leaves dances as the wind blows. Wow. Ang mga dahon kuno nanadyaw. Di ba ang sadyaw tao si makabuhat na og unsa pa na o maybe ni animals pero
ang leaves makasadyaw day di ba di? Okay, so this personification kini the wave cries. Sorry. The waves cries. Ang mga bawod kuno mihilak. Wow, muhilak masibaw, di ba? So that is personification. Ang mga butang nga dili kaya mohimo sa kung unsay mahimo sa atong mga tawo, gipahimo kibali sa atong suwat at sa atong words, sa atong sentence. For example, kini lagi, the wave cries, di ba? Muhilak ba si ang mga bawod, di ba di? Okay, sabta na personification. Ang clue diha by the way, person, oh, person, mo man giving human qualities, maghatag og mga tao nga mga kalidad. Okay. Sunod, hyperbole. Unsa po ni or ang uban na ni is pagbasa is hyperbole. Ang how is hyperbole, wa kay ba og unsa joy pinakatinuodan ni nga kanang pronunciation. Okay. Definition. An extreme exaggeration for emphasis. Unsa po ni exaggeration? Okay. Muingon nga nitag exaggeration sa ato pa ni palabaw. Okay? Yung exaggeration, hinambog, palabaw, sobra, murag over kaadyo. For example, I must have eaten 1,000,000 pieces of candy on Halloween. Di ba? Ang kapalabaw, grabe ha. Makakaon ko sa milyon kuno ka buok candy sa Halloween. Di ba? Palabaw kaadyo. Okay? Basta palabaw na basta sobra murag over na kaadyo kanang atong gitawag nga balahap, balahap ana. That is hyperbole. Basta sobra na hyperbole na or hyperbole. Example, that ballpen is worth 1,000,000. Kana kunong ballpen na kay nagbalor og us ka milyon or milyon. Diba? Ang rabihan ho. That is a big palabaw. That is hyperbole. Pero lami paminawon, di ba? I can wash a mountain of plates. Di ba? So kaya na akong hugas og usa ka bukid nga mga plato. Grabihan naman po sa kabukid nga mga plato. Kinsa naman po nangaon. Us ka barangga dyan, di ba? Ang grabihan, di ba? Palabaw. That is hyperbole. A gigantic or gigantic pin. So pin? Inuhan. Sa gigantic? Higante. Di ba na higante nga kuan? Higante nga inuhan. Ang inuhan di ba matuya na kaadyo? Gigantic kuno. That is palabaw. Hyperbole. Exaggeration. Basta hyperbole, exaggeration, palabaw. Muna tipan eh, okay? Be, basta pa may mga example nato dinhi sa atong kuan nga may tag hyperbole nagpalabaw. Daghan ka adyo pag una-una diha, okay? Oxymoron, okay? A figure of speech in which apparently contradictory terms appear in conjunction. Sa kuno kuan man ni iyang definition. Oy, ako man din nagpili na nino. Okay. Para mas masabtan nato, the example. Perfectly imperfect. Unsa kuno? Perfectly kuno ja imperfect. Okay. So, moingon tag oxymoron ang mga words nga atong gigamit opposite binali sa usag-usa. Binaloy sa usag-usa. Pero ug ato silang itapad anindot paminawon. Kung ato sa itapad masabtan. For example, perfectly imperfect. Arang ka perpekto nga pagka-imperpekto. Diba? Like, paminawon no. How about big baby? Kung may tag baby, dako dyan na. I mean, gamay dyan na. Ja big kuno. Murag, ha? Binali sila. Si baby gamay, si big dako. Ja gitapad sila. That is oxymoron. Contradictory. Okay? Magkakanabitawng binali sa usag-usa pero gitapad ug lami paminawon. That is oxymoron. Kani, deafening silence. Deafening, ang deafening, makabungol. Silence, nga kahilom. Unsa kuno makabungol din ang kahilom. Di ba binali sila sa usag-usa? Deafening, makabungol. Dapat o makabungol, dapat kusog. Pero makabungol nga kahilom. O di ba? That is oxymoron. Binali sa usag-usa nga gitapad. Kani, awfully nice. Mintag awful, lain. Mintag nice, anindot. Pero tanawa di ba
Anindot siya. It's awfully nice. Okay, nagamit. Okay? Labang ka lain nga pagkaanindot sa kuno. Di ba? That is oxymoron. Opposite, contradictory nga mga words, magkabali, kabaliktaran, binaluy nga mga words, gitapad. Okay? That is oxymoron. Next, onomatopoeia. Mas mo pagbasa. That is onomatopoeia. Again, that is onomatopoeia. Okay? Okay, karon unsa ang pagsabuton ng onomatopoeia? Is a figure of speech in which words are used to imitate sound. Okay, imitate, sabot sundog. Okay? Ang mga words nga gigamit mga sundog sa tingog. Or para masayon, ang mga words maupod mismo ang tingog. Unsa kuno? Example, bzz, bzz, bzz. Ding dong, ding dong, ding dong. 'Di ba? Mga words na sila at the same time maupoy tingog. Example, kring, kring, 'di ba? Ang 'di ba misa the ringing, 'di ba? Ringing, 'di ba? Kung unsay word maupoy tingog. Daghan example kadaghan o da. Boom, 'di ba? Wow. Ksh, bang. Ina, 'di ba? Kung unsa ang tingog maupod ang word. Bubble, bubbling, bubbling, 'di ba? Kidaghan na zip, zip. Basta mga inan nga mga words that is onomatopoeia. Basta ang words same sa kung unsay iyang tingog, that is onomatopoeia. Onomatopoeia. Okay, onomatopoeia. Next, idioms. Mao ni ang pinaka-common nga kanunay natong gamiton are phrases which people use in everyday language which do not make sense literally but we understand what they mean. O mo nang gaina nga ang ilang letters or ang mga words nga atong gigamit lahi ra kaadyo sa iyang tinuod nga meaning. Example, just a piece of cake. Meaning, sabot, sabot. Easy. Unsa kuno? Just a piece of cake, usa ka piraso nga cake. Usa ang sabot kay sa June. That is an example of idiom. Sa just a piece of cake. Sabot na sa June. Okay? Killing two birds in one stone. Sabot, doing two things at the same time. Mao na ni ron. Diba? Nakapatay ko no og duha ka langgam sa usa ka bato. Isang meaning, nakabuhat or nakahuman og trabaho dungan. Okay? Di ba? Ang kalami paminawon siya. Next, have a blast. Okay, so muna kasagana pa sulti nato nis birthday. Have a blast. Nang blast, buto. Have a blast. Ang meaning ay have a good time, di ba? Arang kalahi kaadyo ang ijang literal nga meaning sa ijang tinuod nga meaning. Di ba? Lahi kaadyo ijang literal nga meaning sa tinuod nga meaning. That is idioms. Okay? Next, alliteration kani sayon ra ni kaadyo. Tanong example. Okay, kay bona ka unsa nang alliteration? Magbalik-balik ang letter. Pero, pinay pero. Consonant or sound. Consonant or sound. Dapat consonant. Okay. Example. Tara. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Pastilan ba ba, no? Peter Piper picked a peck of pickled peppers. That is alliteration. Nga naman. Na, pi. Okay. Nara, one. Kani, the example. Alliteration. She sells seashells in the seashore. Pastilan. Again, she sells seashells in the seashore. Okay,
alam mo halata ka adyo nga alliteration. O ang S nagbalik-balik, balik-balik, balik-balik kanani balik, di ba? Karon na second example. Not alliteration kundi kuno alliteration tanawa. Erica eats eggs every day. Hala, dili kuno alliteration kundi man alliteration nga. Di ba alliteration kining balik-balik ang sound ngang or ang letter ngang di man ni alliteration. Remember nga basta alliteration nga ni dapat consonant sound. Okay? Ja si E kay vowel man na, di ba? Vowel letter si E. So, dili siya alliteration na consonant sound. Okay, dapat consonant sound na basta ganig vowel na nga ni di na siya alliteration. Dapat consonant ra. Okay? Okay, next. Uy, that's all for now. Ako nag-expect nga diha na kutob. Okay. So, Marto. Okay, quick review, panaspasay. Mingon tag simile, comparing the similar object ato mag-compare ta nga mogamit ta og word nga like or as. Okay? Metaphor, mag-compare gihapon. Pero di na mogamit og like og as. Okay? Di na, not, without, using. Si simile mo gamit, si metaphor di na. Personification, giving person, matiman basta person giving human characteristic kadtong ang di makabuhat og mga lihok sa tao atong palihokon o atong mabuhat. For example, mingon ta the moon smiles at me, o di ba? Di ba na mo smile ang moon. Okay. Hyperbole, exaggeration, kadtong palabaw, balahap. Okay? Palabaw. How about oxymoron? Diba niya? Oxymoron. Opposite terms together. Kadtuning mga words nga magkabinali. Binali sa usag-usa pero gitapad. For example, may ta or perfectly imperfect. Okay? Mo na oxymoron. Okay, next. Onomatopoeia. Kadtuning sounds like the word. Kung unsa ang word, maupod ang sound. Kring, buzz, zip, saban, boom, bang. Okay. Next, idioms. Okay, katong karon nato gamiton. Kadtong dili masabtan literally. Adyaw lagig sakji, pero ang pasabot adyaw tubaji, adyaw ug patuli, di ba? Ang meaning dili makita sa literal kundi sa ilawom. Ayay. Okay, kanang kasi ni lawom nga meaning deep sa makalawom sa imong gugma. Anja gipaasa ra di ay. Okay, char. Next, last, alliteration. Di man ni alliteration, liter or letter. Nakaho naman na, taka na sulti. Alliteration, same consonant sound used, okay? Sally, she sells seashells in the seashore. Pero timan ni ha basta alliteration dapat consonant ra, bawal ug vowel. Bawal kami ingog Erica eats eggs every day. Kay e man na vowel man na, that is bawal. Vowel bawal. Consonant alliteration. Okay? Okay. Next. Okay, thanks for watching. Ug of course unta ng katabang nga video. Og kanang timan ikanunay. Mo ni ibutang ka na sa utok. Kung kapuzon ka, pahuway adyaw undang. Okay? Adyaw paghunahuna nga di ka kamao. Paningkamot, i-give imong best ug always adyaw kalimti mag-pray. Okay, that's all. Thanks for watching. This is Kuya Chong. Bye-bye.